Mayong hapon, Pastor. Maayong hapon usab. Mangutana ko about sa kanang dipid sa atong edad sa atong kalibutan karon kay ang Biblia nagtukan man nga 2,000 years na karon. Unya ang science lingon ng pod nga million years. So nalibog ko kung asa ang tinuod ani. Okay, daghang salamat niya na Igsoon. No? Actually, Igsoon, walay makapiho kung pila na edad sa kalibutan. Kanang ningon nga 6,000 years, mga speculation na gibase nila gikan sa edad ni Adan, sa mga anak sa edad ni Adan, hangtod niabot sa edad ni Noah, hangtod niabot karong panahon na. Ilang gimanabana nga mukapin na sa 6,000, okay, ka mga tuig. While sa science igsoon, ang ilang gibase na ang carbon dating, okay? So kibali na ay mga pamaagi instrumento sa pagdeterminar kung unsa ni kadugayon kini nga butanga. Mamanggani nga naay mga discovery sa mga archaeologists ilan ang i-carbon date o muguas din ang mga pizza sa mga tan ilang una-una nga didto kini balik sa before Christ ba ana. So ang mga siyensya iso naguna-huna nga kini siya millions of years. Nasad sila gibasihan, okay? Dili man na magkumplikto. Na ako'y nabasa nga usa ka libro igsoon. Nga diin ako kumbinsido niini nga libro ha. Matod sa libro nga akong gibasa, hinumduman nato nga ang kalibutan wala gianak. Okay? Ako gianak man ko, so nagsugod gyud ko og first day sa tiyan sa akong mama. Hantod niabot ko og 9 months sa tiyan sa akong mama. Hantod gipagawas ko nagedad ko 1, 2, 3 hantod niabot ko niini nga idara. So sa ato pa na ay pagsugod. Remember, Igsoon, ang kalibutan, gibuhat sa Dios gulang na. Para ni Adan. Tanawa si Adan. Niagi ba si Adan og giburo sa tiyan? Wala. Niagi ba si Adan og 1 year old? Wala. 2 years old? Wala. Niagi ba siya anang 10 years old, adolescent, o ban pa? Wala. Si Adan, hamtong na siya nga tao. So meaning to say, gihimo sa Dios ang kalibutan hamtong nadaan. So mo na ang paggarmatod sa libro akong gibasa, mo na nga pag-carbon date sa mga siyensya, mihatod nila sa gitawag nga hamtong nga edad. Walay nakita nga mga bato nga niagi og kabata, hantong niagi katigulang. Kay gibuhat ang atong kalibutan, gitawag nato gulang na daan. Si Adan, gulang na daan. Si Iba, wala miaging baby. Although si Iba, gikuha gikan sa gusok. Pero pagbuhat sa Ginoo, pareha na sila kay gitawag nato nga mga sakto na sa mga edad o hamtong na. No? So, muna Igsoon ang ato nga nabasa sa mga libro nga ang siyensya dili mo conflict usab sa gitawag natong Biblia kay ang kalibutan gibuhat edad-edaran na madaan. Okay? Okay. Follow up question lang, Pastor, sa tong kanang edad sa kalibutan, di ba ang creation 24 hours man sa computation sa science. Unya si Adan nga natuga man, unya namatay siya within 900 years. Okay. Ato mamurag isip-isipon nimo murag sa Ismail man gyud kafin ang edad sa kalibutan. So, murag makuha po nato o tinuod ang malaang kasulatan. Pero asa yun ang pinaka-tinuod nga edad sa kalibutan kung million years ba o kining naagod nga ditit sa Biblia. Ang siyensya, naghatag siya og mga speculation. Ang edad sa kalibutan, base sa imong gingon sa Biblia, speculation gyapon. Wala gyud naka-exact ana. For example, sa pagkamatay ni Adan, do you think ang gibutang ni sa Biblia 930 years? Pangutana mo ni, nabay pakapin nga bulan 930 years and 6 months, wala na nag-apil. Okay? Sa pagkamatay ni Enoch, na ay mga kapin ana nga mga bulan o kapin ana mga adlaw, wala nag-apil. Gidiretso na lang 969 on sa ba nga edad. Gidiretso na lang ana dayon nga kuan. Na may mga edad diri igsuon na ay 130 na ay 200, pero gi-exact dia, pero matod sa mga theologian nga na siya sobrang nga mga bulan, na siya sobrang nga adlaw. Kanang mga sobrang nga gibase din sa ihap, wala na siya maapil sa kwintada. So imo makita nga dili siya gyapon nga exact.
So nahulog yapon na siya mga speculation. Ilang una nga more than 6,000 years old. Ang siyensya niabot sa millions. Anyway, ang science di man sila magka-uniform. Na miingon nga 100 million, ay maabot 300 million. Walay exact anaigson. Laktog nga pagkasulti, wala gyud makapiho kung pila na gyud edad sa kalibutan kung atong ibasi ang adlaw. Walay nakahimo ana igsoon. Hanto bisag kinsa nga theologian walay nakahimo ana igsoon. Balik kanimo. Dili Sa ato. Sige. Okay. Okay na. Okay, daghang salamat. Dili man importante na siya nga butang sa theology igsoon nay duha. Gitawag nato og central theology o gitawag nato og peripheral theology. Miyong kag central theology, for example, si Kristo namatay ug ang iyang kamatayon nakabenepisyo ang tao tungod kay ang tao adunay kaluwasan. So mo na gitawag central theology. Pero mingon na kag peripheral theology, mingon nga gilangsang si Kristo sa stick. Ang ubay mingon nga gilangsang si Kristo sa gitawag cross. Ang saksi ni Jehovah stick kay gikan sa Greek word nga stauros meaning stick. So, maglalis pa ba taan ng mga butanga? Ang importante nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala. So, kung maglalis ta na, mo nang gitawag og peripheral theology. Mura mag-iro ba nga nag-away ang duha ka ero sa bukog? Wa mahibalo ang ero nga ang ilang giawayan ang bukog. Wa na kay benepisyo magkuhaan ang bukog. So kay bali dili ta di maglalis, dili nato angay nga ipugos kanang gitawag natong mga peripheral theology, kun dili dinhi ta sa central theology.